Richard! Magtanong! Lasan! Salamat, mag-answer dyan ko module na nagigisindan ako sa akong classmate. Apita dyan ako malimti sa akong classmate dyan. Asa na ako sinilas, ane? Arikus duyan kay Hayag. Salamne, mani. Ayun eh. Natay classmate nga, buutan kay... stilan dyan ni atong duyan, eh. Tila na mga dami pasabsaban na nagkabaw oy. Pasabsaban ng bata siguro duwa ka to. Richard! Woohoo! Ano ra gilo wara ban tubag. May gid na. Pamulbongol na po ba? Kay ba na siguro pa ning tugon. Bata. Richard! Hey! Nanapod, tawag na po, sugo na po ni Ron. Hindi mo pataka-answer, ane. Ala ka niya po, ay, mapay mataka-answer. Mag-answer sa kundiri, eh. Buwa matag ng bungol. Richard! Muto bagan pabarugol ganin lusay ang tarang buga na udah. Matag bungulag gini mo eh. Apo ni banha, apo ni pam. Oh, unsa man? Sa may unsa man ay. Unsa gani? Kana kay mutawag ko sugo na ginanon sa tabangan ko dili. Buno sa saging kay ato ni butang ka buno. Abang trip pa buka kayo pa, ibaw ga-answer pag budjol bahala pa ka di ay. Kana po saging ni mo may tubo-tubo, bugtok pa yung bunga di ta kapahimos. Ya, sas, bahala ka di ay mag-answer ko dire. Sa pulana din bataik ko ba? May lang ka mukha mata ka nya. Sugoon ka di ka kamo sugot. Ko ba magkayo siguro kag dubagon hibugan ng mata ka. Answer ko ani di ko masiro ani ba. Richard! Nag-usap ka diya? Ako nagagulit kong tispaper pa, nagbudjol lagi ko pa, nagbudjol ko. Nya samutan kay kayo. Mujol ka tigpas naman ron. Tigpasa ka, kay baw kang taron pa ko sindi sa akong classmate og kanang answer. Mao di ka makatunan ng answer ka slide. Wa man jud ko makuntana ni pang module pa kay need man nig explanation sa maestro ang taon ay mo magsalig sa tag classmate ron pa nya. Imo pa jud ko tawag ko patabangon ka to imo saging bugtokan. Dai bugtokon. Azo ang gani do kay nay maabtan nga bugtokon. Uban ganing saging da maabtan na lang nang nagbarog ni bunga. Aw, natural kay lamay man to ilang saging mo na mao nagkuha sa lain kada mo saging bugtokon kisabay mo angay mo kuha na nga wala maabtan og wa kay wa ko na lamay na mo saging. Ya, pakuha patabang-tabangon pa tanay. Ako pala mo tabangan reg module. Malipay pa ko nimo pa. Pag wala nagdagaming ito, bata ko sugat yun na sumitubag. Tubag. May nalalang ko mga abunuhan din na bugtokon. Di bugtokon nga bugtokon naman dyan nadag ka na dong imong saging pad. Usa na nakatoy gagmay gihapon kaayo nya abunuhan. Kaba mo, kuha ka nga to di. Kana po imong saging di biya po mapuslan yung kadagko kay bugtok. Isa may naghurot sa kabulig itong sangadlaw. Kaya no ako pa gahurot si Bebe. Mao na subuan Si Bebe. Bebe kay mao na kusog kaon na to. Dili. Miss mo ko ano Bis tulor man nakabuo. Mahangin magaglain nga kay ba mo ikaw tong nagkaon. Nagkaon kita ka. Daghan kay kuan panig ka to sa imong kwarto. Sumangal og laing tao. Aw, ilaga to dito ako. Laga. Kasi na di jo kumukuha na din kami kay mag-answer ko. Wala mo No, na. kuha ka nga to di. Di lagi. Ay, sama. Kuha nga to gagamit. Kuha nga to gagamit. Iwasan to karon. Kuha nga to. Lo, dali lagi. Pagkasuko na kita nimo ha. Sanong manay ka dahil, pagkasuko na kita nimo. Risi, taga. Itong sabligan. Sabligan tato nimo. Laki module, salamat si Jack, napay module, wakay module. Basak na naman eh. Bungot squawk net nimo. Bungot sa. Oh, Bungo sukok nimo. A few moments later. Ita ni asa may taon ko mangitag di kami yung taon na hapit mo ko malambos yung taon na to aw nalambos jud des kita pangijura na sa may taon ay adto di ko masakali lang kay Marvin day kay bag-urong gaani ba sure jud ko na jud to di kami adto kani A few moments later. Paludon sa banuga bet ba man ni padupad ni sa banuga ni ano ba kanig pako ba kami ang punang hangin ba uy unsa man nangunguha sa dagami tay karon lang mga bataa mo
Anan na kaning taong tihik, wap agay taga punit at pundok pa ganit. Sang taong tihik ka po kano yun? Ano sa magang batagang di man ka mananghid? Ano panguha ka na akong nagami? Na, awa nang gamiton sa tanong mo to? Kakahibaw pa rin po kong inuhan, hindi kami nga. Wa maninga, no? Say, waingan! Waingan na! Kaning yuta ni hawat titulo ning yuta ni. Oh, tanawara, abot na pong titulo. Nga, di kami raman ng tatong istoryahan. Na, usawa naman ni Maron. Na, wa magidan sudanan. Wa mo na problema ng dag sao ni pagdaan haw ang problema kanay ko nimo tagaan ani di kami ron nga guna na ra kung pundok ane. Aw, dali raman to istoryahon ron. Tagaan ka na pero wala og tugpo ang tabano. Kay way tugpo re. Ay napastilan di jo na mahimo noy kay gipadali kung paano giputol pa kay guyan na napa ko module adto. Ay, di po na pwede dong. Kay, sao man ang man ka mananghid nang nanguha ra ka nang digami. Ay actually makagunita ng bunal kasi wala na pagtugpo ko tagaan la kunin mo ani ka buta na ora. Puta na imo tabanog kung sao man ni pagtugpo noy. Ay, Kuan na kayo. saon man na siya? Itsa ra gud. Ha? Itsa. Yan aba. Ala example ana. Oh, ana. Lupad na. Lupan na. Aw, sige ko no be. Ato sang huktan ha. Oh, sige. Buktan asa may hugot. Ane. Sa liog lang nimo noy kay kuwan. Sa liog lang. Ay kabuang mangayo kag nagami o itugpo nimo na eh. Po pero sa liog nimo igaid ang tabanog. Aw, naram din na sige. Sa liog. Aw di na lang noy kay di na makatingog pod. Ali. Tugpo Okay, ha. magbaktas dito pa dong noy. Ako na. Kana hayay kalami say. Una ni untay patrabaho pirmi ni papa na ho sig barog-barog ba. Kani anoy dagan noy. Dagan kay napakoy module atop. Na, tilan. Tapos labi ani ngayon ani pirmi ay nga. Palupad pagtabanog, malingaw pa ba? Larga noy! Hoy! Hoy, tabanog! Atay sa noy! Kali, ikaw na pod! Pastilan, di mataap! Ay, sa pabunan noy, ha, kay. Kapila na siya mag-abot kung saan man ito ning... Ipagunit ra kuha ni noy, imo ra din nga ana ba siya nga. Iyahan. Yan eh! Ay, tas tayo. Kay, ipagunit ra kuha ni ni para tagaan ko nang digami ni anoy. Mara, doon nga, kung tabanog imong ipabilag, di kami? Ay, di Daruhan para ka. ipagunit ra ko ni anoy. Ipagunit! Wala ko kay Ikaw ra, isa na diri, di pagunit! Mag-ispat ako noy. Nanguha ko siyang digami noy, wako na nang head. Mao to nga. Kay para matagaan ko siyang digami, iya ko pagunito na niya tabanog para matagaan ko sa digami niya. Yung tabang aho ng tabanog! Ay, Noy! Ay, sag birahan noy ha! Noy! Ano noy? Bira noy! Bira! Hoy! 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 Ang tabanog ba? Hoy! Hoy! Tabanog ba? Ang bilaw, tabanog pa! Madagit! Tarong mo nga kami! Ikaw ba ang alam hindi ko tabanog? Balik ka rin! Ito, bahala ka. Sige! Hoy! Ang gulo, malaw ka rin! Kabataan ka dala! Hoy! Saman! Di ka muna ako! Di! Na ako sundan! Abala, wala kay gigunitang sundang. Uy, gunitan! Mati, nagwa! Uy, sundang de ha! Angko! Sumufia! Sutundakon! Luko! Sundang! Ito ka? Padla! Tatlay! Putlo lang! Hindi ka muna ron! Ay, ay, ay. Naog! Ano, hindi naman ang mga Pinoy. Ah! Kung dapat ito! Aho tanan ng 200! Wabak ka, Noy! Wabak ko! Ayaw putlay mo! Ayaw mo! Naog! wabak ko, Noy! Hindi ka muna ron! Hukdo nyo lang! Di ka muna! Di kaya pa naman putuloy! Okay. Suko na ulit! Kuha ka! Dere! Naog! Tugsuhay ron! Naog! Kailan ka? Uy! Gagagay! Ulit! Kami tabarog! Ulit to! Malapot! Ang butagag! Di na ako gusto makakita pero magkutaw! Dati mo kung sa makita na daw ni mo! Yak! Matagag! Nakanga! Ano ba ito ka? Tabanog! Masarap mo to!
One eternity later. Nga anong gihangat Grabe. ng bataan ha? Suga mo dagan, guwa nga eh. Ewan ko ano. Grabe, adyo na lang yung taon, kinakadako ko sa kabursahan nga. Di kami. Adyo na lang ni. Oh. Tama dong. Anong gihangat ka dong? Tubig. Bahala ka sa buhay mo. Anong gihangat mo gaday? Ilom na. Grabe pagka amungan ako na yung tabarog. Kalo rin ang tabanog gaday sama day. Sabi na kung inuha na yung tabarog, kinuha man na yung ano, tigwa nga. Ingon ba rekog? Aw ana ingon na magputog-pohon ka. Asa? Naamong duwa na yung tabarog, o taray mo ng hoto, basig di mo na imuha. Naamong na pugwa na, sundon ko na yung tigwangin mo. Ikaw po ay po panguha ng imong ti imo tabanog kay maamong nag-apil nimo. Mao gani wa magkumuingon nimo og hawa ng tabanog ingon ko itog pora. Katuo mapugog imuha kay ikaw may kakulit. O tara na mo digami. Sila na mo digami oy. Di man pud akong nagaminhan. Sila patandanda po na ani ron. Oy. Ilan? Ayab, Kabakap ka sa tabanog. na siya may nagkuha to oy. Patay sa ako imutan na sundan ni nila. Oh, naibutan. Asa mo tabanog ba? Nagalog pa do. Iuli, linggo naman ang unsa naman. Day. Imo digami ni baka na. Nagkuha pa ka sunday kami. Ingo mo dyan nga. Tugtan ko niya ba sa... Tara Ano no ka patuto magkano na unsa? Sorry do kayo noy. Ang katong tabarog pala din ni may uli ni. Katong tabarog ibay. Palo lang tawa pag mo iuli. Katong kami may. Wa ato lang panoy. Wa ato tong tabanog. Iuli yung tabarog ako. Ingo mo dyan noy. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. Si